So may buntag sa tanan no. Pag-ampo na sa ta. Ibanay ko ninyo sa atong mga pag-ampo labi na gyud karong mga panahon na dunay mga masakiton katong anhi pa dinhi o katong mamalit sa atong mga tambal. Ubanay ko ninyo katong uban karon nakakita sa ato ang Facebook. So pag-ampo ta atong pangayo os Ginoo sa labang kagagahom aron kini ato ang gikinahanglan matag adlaw katong may panglawas atong maangkon. So dangan ko ninyo ato ning ikutan suga sa ato ang pagtuo uban kanato uban sa gitudlo ni Ginoong Jesucristo kanato ang sa pag-ampo Dios Ama Ama namo gitudlo nato sudugan ko sa ngalan sa Ama sa Dios Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, maabot ka namo imong harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug mahimong sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, gihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among sala, mahimong nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa mga panunuan. Inuwalo sa kami gikan sa mga lagi ka na mamahal salamat sa adlaw may magihatag masab na karon uban sa akong makigsuonan at natundon ay mga sakit ug balatian pagtuloy sila Ginoo asa sila maadto asa sila magpatawad ug labi na gid usab sa mga tawo nga giduol kanato ayo ang tawo na ilang matagtatag sa kabalatian ug kini akong gibuhat Lord ko lang akong magatuman kung sa man ang imong kabubuton minaw ta og Ginoo nga ako pagpanambal kanila imong ayuhon ang ilang mga sakit ug balatian katagan kami sa adlaw-adlaw na sa grasya amo ginahanglan pabanaw na sayo kining tanan Ginoo matuman ang tamong imong kabubuton ang mao ang kabubuton imong maayo ang mga masakiton ug imong matultulan asa sila moadto mo salamat kayo sa tanan gihatag kanako sa imong pagkalam sa akong kinabuhi uban sa akong makigsuonan na nagampo uban kanato ang naukulot na sila tanan imo matabangan katagan sa pasalamatan sa ngalan ni Kristo anak among magluluwas amen sa ngalan sa Ama sa Anak sa Diyos Espiritu Santo. Salamat kayo no sa mga tao nga ning uban nato sa atong mga pag-ampo kamudo na mo yung mga kaibok o maawhag sa mag-awhag ko rin yung kamudo lang mo nato atong iampo ang tamayo yung mga sakit ug balatian labi na katong nakaanhi. Salamat kayo sa inyong pagsalik pagtuo nginaot ko nga ayuhon mo sa Dios ug siya lamang ang magapatuman ning atong gipangandoy kaayuhan sa atong paglawas ug sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. So salamat kayo guys ug salamat usab sa nag-share na to o nag-comment ug naman mo i-mensahe padala lang ninyo sa akong Facebook o sa atong YouTube no. Dodong Boy Sir inyong mananambal Binisaya. Salamat sa inyong pag-likes, pag-share. Thank you. Salamat. Maayong adlaw. Good luck and God bless.